Mga kapuso, karong buntaga sanglit bagong tuig, sayron ta ang mga bagong disenyo sab nga pwedeng i-apply ngadto sa atong mga balay. Alagyan na ato makauban karon ang presidente sa Philippine Institute of Interior Designers Mindanao Chapter nga si Sir Leonardo Bing Carino gikan General Santos City. Sir Bing, mayong buntag and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta man ka karon? Maayong buntag, Cyril, maayong buntag, mga televiewers, no? Okay ra ko, Happy New Year. Glad to hear nga na kasama ayong kahimtang Sir Bing. Apan unang-una, karon tuiga 2022, unsa ba ang mga maingon nato nga mahimong trend karon pag-abot sa design in general? Um, ang pinaka-trend karon is back to nature. Ang ginatawag nila na biophilic design, no? So, it's green. We are so concerned with our safety, health, no? So, the interiors or the living spaces, interior architecture should be responsive to this concern, our health concern. So dapat clean air, healthy environment, um, health-wise or psychologically wise. Sir Bing, hisgutan ta ang interior designing. Unsa ba ang mga disenyo sa mga panimalay, labi na sa sulod sa balay, ang mga pasok sa uso karong tuiga? Pag giskutan na to ang trend, daghang detalye, no? Nay colors, no? So karon tuiga, we are guided by color trends, no? Na ay military gold. Imagine na military uniform, no? Kanang pagka-green na pagka-gold nila. Tapos natay gitawag na tech blue. Tapos naay pink charlotte, tapos naay dahlia orange, and naay green quartz, no? No, pero dali lang kayo mosunod sa color kay pag kana ang color trend internationally, pag mamalita sa nina, mga gamit sa panimalay, pag negos ni sa tindahan, musunod ni sila sa international color trend. So dali lang kayo mosunod sa color. Naigitawag na biophilic design. Kani ang approach sa design wherein ang health sa tao, mental and physical health is important, no? So pag ikaw designer, dapat conscious ka sa mga issues na ganyan, di ba? Like ngayon, very obvious, no? Ang pangit-pangit ng mga interiors. Tapos sulod ka sa bangko na plastic na, di ba? So dapat if the pandemic will stay, a designer should find ways na aesthetic gyapon tan-awon na safe, no, ang mga environment. Siyempre, gawa sa disenyo ato sab ginalantaw ang espasyo aron komportable kita sa atong balay. Paunsa ba kini ma-achieve, Sir Bing? Unsa ba ang mga angay himuon? Number one, kung angay ra na i-open up ang space, no, conscious unta ta sa paggamit space na at least 60% of the space is circulation. No, hindi puno, no, na tanan na lang pamutang para lang may ikabutang. No, mas uso karon na i-decongest ang space. Number one, para nga sa circulation of air, no. So yan atong mga isipon sa paggamit sa space, interior spaces nato sa atong mga balay. Siyempre, naandan sa mga Pinoy, Sir Bing, nga mas daghan og appliances, mas daghan og gamit, mas okay kuno. Pero sir, isip ikaw mag-eksperto niini, alang nimo unsa ba ni katinuod? Ako kaya siya na even in kitchen design, no? Sa kitchen design naagyoy appliance, no? Ano yan, tatlo ang basic. You have the storage, which is the refrigerator, and then you have the cooktop, no? Tapos sigun pod sa imong need. If you are really a cook, no? If you ang imong hobby pagluto, ikaw homemaker na naga-bake, naga-ano. So you would need those things, no? You would need the blender, you would need all these things, no? Wala ko issue sa furnitures because gihimo na, giimbento na to make our lives easy.
Kaya lang sa pag ano natin, we should remember that, no, na like TV kadako kakaatras pud ta. So wala nagkaatrasan dili pud ta magpadako og TV kay kita po'y madaot. Nga something like that, no. Alang sa mga first time nga magkabalay, Sir Bing, labi na sa mga bag-ong couples, unsa ba ang mga angay timan-an o imong tips nga mahatag ngadto sa ila nga gasugod pa? So kita pag nag-design ta sa atong panimalay, ang atong ay analyze ang atong day-to-day living, no? Di ta mag-research og unsay gwapo sa mata, no? I-analyze pud nato ang klima, ang atong comfort, number one. Kay nakita mo mga tawo mugawas nga naman kay dili komportable ang balay. Ang importante ulian ba nimong imong balay kay komportable kang muuli sa imong balay. Pag dili i-renovate imong balay, i-analyze nganong dili ka gusto sa mopuyo sa imong balay. Sa ganyan lang yan, no? Basic. Daghang salamat, Sir Bing, sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Sigurado ko daghan na tun-an ng ato mga kapuso nga i-apply gayud nila sa ilang mga panimalay. Amping pirmi, sir. It's a pleasure. It's my pleasure. Kini ang At Home with GMA Regional TV.